Nasa numay, kasada lang may bosan ti babae ko nagadumo dita ha. Oh no! Kaya aji karod hipag mo ti kursunadak Andres. Puro siya Andres, hindi man tayo kursunada. We. Oray Oh, siya. matim tuloy ay. Di babag tarupam. Oo mo ti danumay. Kakasig iti pagay ni. Hindi malagtudong. Kakasig iti padag nga manalo. Naperde ati pagay ko. Pangalak iti pagbayad ko dukang ko. Pare Gia Raja. Siga man. Ray! Pe para nagapam. Apang ko kinitay kalding ko tanay pare. Okay. Baka takawon daw. Oh no! Tapi kasi na nagunag tapang panunutab. Ag iti pagay ko pre. Oo mo na danumay. Oo mo na sumampag ka danumay. Apaya pare. Awan danom na tirigasyon ay. Awalim pare. Insardeng na may danumay. Kagasigamot pare. Kasunod pa may akong pare. Agad yung utang ko nga ay. Kamong paray, namarida ka masingay. Agbukil ka. Nagmayamot na pala mong pare. Kaji lang mo solusyon nga mo paray. Ang bay pare. Mag-isang sanit ka mo lang. Ukis ti sabam, makapasurot ka mo. Kaya nang road. Siguro ti mariri na. Among paray ta makabawi ka. Aradum ulita, ta purwakam na ti balato nga. Balatong? Ha? Muta nga manahin. Oh no! Kasi naman nagtubaw. Ini double kill no kasi di paray. Double kill. Wala sa baling yung mula kaon. Maay, kamuting kahoy. Manay, agi paray ti mulam. Okay. Agbaling garo dita, kapang panaratan lang agijay. What? Awan tamu kong paray, aji lang ti may payo ko. Awan tamok nga napintas nga rin, may din pare. Oh no! Madi ka launay pampanunot paray. O mo panunot mo. Ay wang gayam, nagpinta sa ihipag ni Andres. Hipag na. Sino ang hipag na? Ay napu daw. Okay. Dugmay ti kargada na. O kistis man, baka niya mamot ibagbagam. Ema. Wow, nisaw. Api ka mamam. Di ka mamok ka. May labs ko ajay. May labs. Api sinagot na kan. May labs ko. Ngam, siya lang makamaw. Ukis ti sabam, si kapay lang mo gaya makamaw. Ngaw, asawa ka di paray. O kistis sabam. Ay kinipidraw. Kinuwan. What? Madi pare, ay kinipidro. Oh no! Kiniwan, ay kinipidro. Badim ipapilit na kaya maw. Mansuong ka pare. Oh my God! Apay, naguyong kang paray, nyati kaya mau. Oh no! Badim ipagbangata niya tatom. Bural ka ata. Madim ibagbangan damalaw, tukul ka ta. We! Ano ba kaya maw? Si kaano nyati kaya mau. Uri kong pare ka, patulang ka. Basta ni Emma, kanya lang ajay. Ah, maday, basta. Asawag na ima. Sige, asawam. Tamakitam sa pulam. Ah, basta. Ipaglabang ko, ipagmamahal ko kini ima. Okay. Bunga na ba? Dres, dyan ay dabunganan ni. Sakit. Nagriga ang mga tamaan na dyan. Ate di bak. Patakam. Okay. Bak, watch me. Yung masin George. Nice. Naman kanintan. Lupa ya. Yung sinilas ka. Ajay, ajay. Dito ka nun sa lamagay. Okay. Plis-plis ko jay. Nih, nijerakin peran saja nih Andres. At tangatanggan tulam. Palot nila ka ta. Ah, matay. Awan ti makapalot ng tiulaw. Kapapat ng sama bak. Dasigan. Gusto sa mo ha? Oy, nyata. Oh no! Ate kami ni Belas na eh. Ni Emma kagawon na. Bilas kayo pagpagam dito.
Bilas! Mati-ati araramidan natin kung paray. Naungag! May saka man. Bilas ngay bagbagam. Bilas, muryot sagit nga duwa. Hugis di sabam. Pati si kamo may kibilbilas mal. Raraman to. Pigsa tama da, agapadakit dito may nga babae. Weh! Nagbayad kong araw mo na dyan. Asawain na lang. Apay, si ka lang agbalin numarog kanyanan. Wow, siya lang. At nabos ko nga bibin. Ay na. May isa lang nga babae pagkapaan nyo ba? Nakatutita. Winman, di da la tultula din. Makasao ka mo baak. Ang gana tatawang pa yung asawam. Supay pag inalayag mo ating kabaan. Ti damag, kaya na kayong ordaji ararimin niyaw. Oh, kasi sabam. Nalain ka man ditaan. Tanog talnada nga rog. Tandaan na mata, ipaglabang ko tayat ko kinema. Kanyak lang ajay. Sika, tatay ka ba Tatay pagtimtimpi ka niyam. Sige, pangur mo. Gana kalalayat. Padasi may pangurata sa alam matamaan dito. Sige, pangurbaw. Tagsara ka na tibayatam. Maday, kung kunak lang ajay, kumpare kata. Paray, pasensya ka na. Pinalaingan ka lang ng paray. Winman, madi nga maalat apata. Nilakid di. Ay na. Magkapakainat na. Ay, kumata magdugulang kanyayo kay. Upis di sa Andres, surdo ka may pagapahan mi tataduwa. Kasi ano mag? Kasi nato lang may bosan di babae ko nagadumo dita. Si Aji karod hipag mo ti kursunadak Andres. Puro siya kandres, hindi mo tayo kursunada. Weh! Uray Oh, sa... matim tutuloy ay. Di ba magtarupam? Katulog ba? Magkasalasali mo Tisti sa bam, dak pa na ibagbagak eh. Kamu mo tibagamon. Ay, bali nagpasadamdaman si balayaw. Andres, puro siya, kagpasyara mo lang Andres, may katog. Babae na dahil. Makadiskarte ka ti pang inumtan, kinpulutan. Ayun niya. Ano Andres, payag kan? Woy, payag ako. Siya nga Andres, mabalain? Kung na ako mabalain. Okay. Tans, talakadam na matiwalo nga tubay to ha. No problem Andres. Basta makitak ni Emak. Siya mo diyar. Ha? Talakatok mga bibay. Subsob tayo dyan. No problem Andres, bibilang maggayam. Siya ba? Kaya mo minam? Kiwin ah. Ano titalam? Kaya di kurang na ah. Yelo, dinapanain. Oh, pag nagtutungtungan tayo ha. Kikinita tayo damdaman si balayan. No problem Andres. Tabak? No problem, Andres. Ta. Mada nga tamalugi di yelo nga kanya. Mading. Nadali tayo lagi dito. Paray, madita nga tang malugi kini baak. Yelo lang dalain na. Supay puro ni Andres, aumot lang ambag na. Oh, mabalinta paray. Kaya tagarod makita ni Ima. Sabagay, ustat ako nam. Sige, ditakang paray. Tapanak gumatang tubay taon. Sa digos ko pa yun. Sige pre, tiyak pa lang. Ay, po.